Hello mga igsoon, welcome sa Espirituhanong Gasa. Ang atong pagkaisgutan karon, kumbaga among surprise karon siyang kunuli no kung kinsa ba siya o unsa ba iyang katungdanan dinhi sa kalibutan nga iha ba gyud ning gibuhat ang tanan nga sama niini nagasulti siya sa kamaturan niya. Mo na atong ipangutana si ihati no ato siyang sukit-sukiton gud kung ngano ba gyud sabay bugat kay nga rason nga nibiya mo siya sa tawhanon niya nga kailibgon na kumbaga nagpakamatay magud siya sama ni Kristo kaniadto nga sa kalibutan kumbaga wala na siya nagakuan wala na siya sa mga tawhanon ba para ng mga pangandoy gud nga mga anak mga kailibgon og unsa man gyud pinakabugat nga rason ani ko nga gibuhat mo ginimo ni tanan nga gitalikdan man nimo tanan bisan mo ang kaakuan si mo ang asawa ug si mong anak kumbaga anak kanda na pangutana ko. Di ba boy, si Kristo na sa langit na magpabilin siya dito, di ba? Ako man na vlog no. Ako lagi din pa rin kabutan nga ako matubag. Nagpadala na ko siya anak sa tao-tao po nakapuyo uban kaniya naman sa John 16. Mas tao na sakripisyo pod niya niingon pod sa Ginoo nga dalipay ako sa pinangga ko sa lugoon. Napo na sa Mateo, di ba? Sa iya ko pakonsaro espiritu. Dili ko mo bali og mga kinaya o bugang, dili po kumupaw og pagtuo manang niingon gay ko bisag mga pare, mga pastor mo pandong lang ko kay ang pulong may gamito ang paghukom. Tama. Mo na nga akong ginasulti kaninyo, di ba na kana sa balaang kasulatan. Pinaagi kaniya, lala kaniya, ug diha kaniya. Ang espiritu sa kamaturan. Ang mga pulong nga gikan kanako, gikan sa man nga nagpadala kanako. Kung kinsa ako kaniadto, mausap ako. Og ang pulong nahimong tao, nagpuyo uban kaninyo. Kaya na ako sa langit. Kanighiusap ko sa man ang alpha ug ang omega. Og ang pulong nga niya kanako, mo'y gamiton sa pagkukon. Rini boy, haron madunggan sa tanan. Di ba disulat ka na? Ni Juan, na inumuluman pa na ni Mag. Amen. Basahan na, anak. Karon makatuo na gid sila. Nga kung kinsa ako kaniadto, mausap ako karon. Mao kining akong gigamit. Naningkamot siya. O nangayo siya kanako. Aron mataas-tasan tungod sa mga pinili. Magkubos-kubusan ang mga kadalagman. Ug siya ang nag-antas. Dili para siyang kaugalingan, kundi para sa mga tao. Magibutahan sa mga nagpari-ari. Anak ka na sa balaang kasulatan. Amen. Sulat ni Osias. Sulat ni Mikias. Amen. O gibadlong ko sila. Sulat usap ni Malakias. Amen. Kaya ako, ang tinuod nga pagulong pari. Apan dili ako pari, dili sa kalibutan. Sulat ni San Pablo sa Hebreo. Ready boy, basa. Kay siya karon ang makigsulti kaniya. Nga siya usap. Kaya na ako kaniya. Di gamit lang ako. Kaya ano, mabugatan siya. Kay mapaubsanon kaniya akong gigamit. Kaya mga tao, dili butuo kaniya. Kaya naaman siya sa ubas. Basta Mga igsoon, dini nato ni kinamagkaplaga no sa sulat sa Ebanghelyo. Sa sulat ni San Juan 12, versikulo 44 hangtod sa 50. Ang pulong ni Jesus mao'y maghukom. Unya si Jesus misultig kusog. Ang nagtuo kanako wala magtuo kanako lamang kundili kaniya usab nga napadala kanako. Ang nakakita kanako nakakita usab kaniya nga napadala kanako. Mianhi ako ingon nga kahayag sa kalibutan aron ang tanan nga nagtuo kanako dili magpabilin sa kangitngit. Ang mamati sa akong mensahe og dili magtuman ini dili ko hukman. Mianhi ako dili aron sa pagsilot sa kalibutan kundi aron pagluwas niini. Adunay mosilot niadtong nagsalikway kanako og dili modawas sa akong mensahe. Ang pulong nga akong gisulti mao unya ang maghukom kaniya sa katapusang adlaw. Matuman gayud kini kay wala man ako magsulti sa akong kagalingong kabubuton. Ang amahan nga nagpadala kanako mao'y nagsugo kanako kun unsay akong isulti. O nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa amahan. Okay. Diri Mo na, boy. taman ko lang. sakit kaya akong duga kasi nagtubag ganiya. Tama gid. Mo na akong gilisdan boy. Mo na akong gilisdan. Kaya wala man ko'y papilinin sa kalibutan. Dili ko rehistrado sa kalibutan noon. Kay nagingon man siya nako,
anak kong kinsa ko kanyanto, mo sabi ko, muna akong gilakan kanyanto. Nya, kaganiya ako atong itubag, ya siya gid ang tubag kay sakit gid ni sa mga tao karon nga mga harianon. Mo nag-iingon nga nag-away ang mga hari. Nya, Tama. karon naaman na sa balaang kasalatan. Naman mo ni din kani ang magyaga-yaga sa kuha kay naastangan sa balaang kasulatan si Kristo siya man ang magsilot kay ang pulong mo hukuman nya karon unsa man nag-ingon sa pari sa ni Darwin ang panulo sa simbahan. nya mo to sa last dito ang magdugang sa propesiya nining libro ha no dugangan ng katalagman nana sa sige padayag Gipadayag, Liwan. panapos. palapos ni Juan naman na basahan niyo na kamong mga pari o mga pastor kay sige mog debate basahan niyo na wa man ay problema dili man pug ko ako magkukumana kay ang Dios man siya man ang nagtudlo nako tanawa ang ako mga gisulti na ako'y tawanon di ba mag Bible ko din no panyo na ko gigamit no di ba mang Tama gid. nya unsa pa hinaa diha kanang kababugatan nato na Tama. Kini gid ang ingon din ho. Adunay mo silot niya adtong magsalikway kanako ug dili mo dawat sa akong mensahe. Dili ba sa una gisalikway ko din nya sige kong hilak ako nang gihatag ang akong kaugalingon ngadto sa Ginoo pasaylo ay taon sila Ginoo ako nalay ko ako na mubiya nako sa kontawanon nya mulaglag man siya man akong abyan naana sa John 16 no sa 14 pinakaubos usa ka taong tinawag imong kauban og abyan Tama na diya. nya pero kung kalibutanon sila para karon nagwali nga kalibutanon magilog-ilog man na sila kay magpari-ari man na sila mo man sila gitawag boy nga mag-away ang mga hari Ay, okay na man sila yung mga nasod kana ilang mga pagtuo Gingarian bato gingarian mo din na sa siya. mga reliyon batok reliyon Abi na ko. wala man na sa Biblia nga mga reliyon batok reliyon Wala. kaliwat balito kaliwat mao nang gingarian hari-hari man na sila tanawa di ba naggibusog sila silang mga kan nangaon sila o bisan ang atong pagtuo nga katoliko mana basa na karon dito mang katong asa man na makuha tong di ba mabusog ang tao sa pan nangaon sila Diri sa sulod ni Siyas. tanawa ilakdo lang dito kay parang ang sa title ana mang ibutang sa verse parang ila pa dong basahon humana niyo basa ro malakturan at mo alam ni silang ato alam ni iputol-putol kay parang makuha gid ang content nato Pero mas maayo lang ganiron. ganira niya na gikan sa title kanang humanon jud na parang mabusog jud ka ang pulong mauna siya ang Gamiton sa paghukom. gamiton paghukom sa ato bagdagpakaon ko niya nga pulong kay sige kagkaon ugostiya sige kagkaon ana dili ka mga busog o basagod mang Ang sudya sa Ginoo batok sa mga pari. Miingon ang Ginoo ayaw itugot nga may musudya batok sa katawhan. O may musumbong batok kanila kay ang akong panudya batok man kaninyong mga pari. Madagma kamo panahon sa adlaw, madagma usab ang propeta uban kaninyo panahon sa gabi. Laglagon ko ang Israel ang inyong inahan. Malaglag ang akong katawhan tungod kay wala ako ninyo ilha ug kay gisalikway man ninyo ako. Salikway ko usab kamo ingon sa akong pari. Ug kay nalimot man kamo sa balaod sa inyong Dios, kalimtan ko usab ang inyong mga anak. Sa nagkadaghan na hinuon kamo misamot ang inyong kadaotan pakasala kanako. Busa ilisan kog kaulawan ang inyong kadungganan. Gipahimuslan ninyo ang pagpakasala sa akong katawan ug gusto ninyo nga padayon kini, wala ako'y palabihon sa pari ug katawan. Silutan ko kamong tanan sumala sa inyong sala, ug pabayron ko kamo sa inyong binuhatan. Mukaon kamo apan dili mabusog, makigilawas kamo sa inyong pagsimbag mga Dios apan dili kamo musanay. Kay gitalikdan man ninyo ang Ginoo, aron makapatuyang kamo pagbaligya sa inyong dungog. tanawa di ba niyon sa laglagon ng mga Israel kung magbuhat ta karong bag-ong Israel dili Hudiyo ug dili mga Israelitas di ba naanas bala ang kasulatan ug kung sila nakabasa sila ana makasabot sila nato di ba no Tama. nya karon sige tag kaon dili mga busog o sige tag kaon og gusto dito mabusog kay ngano man pagawas nato sa simbahan libakira ta Kinsa may giingon ani nga laglagon ko ang Israel ang inyong inahan. inhan kinsa may inahan nato nga Israel nga magbuhat barog bag-ong Israel dadon mamos kaamihanan mo na nga ako mo na Katong kong gilakan Israel nga samok ron. Mao tanawa ang karon inahan. pila ra ka porsyento ang katoliko ana dito
Pero ako nakiglabay sa simbahan, nakiglaban sa simbahan. Ang tao nga nagpuyo, naggamit no, sa akong gibalan, nagpadiyos-diyos, nagbuhat sila og mga ribulto. O asan man ang binasa dito? Alam sila mo. O kaalam ni Solomon. Nabasa na. Ilaktod lang man kay taas-taas dito. Na kaalam ni Solomon. Basa boy. Tarawa. Ilaktod na lang dito. Ang title na lang isulti na kay kamo na lang magbasa makarelate mo na. Asa na boy? Nana din sa kalam ni Solomon, chapter 13. Oh. Ang kabuang sa pagsimba Og mga Diyos. Buhat sila mga ribulto, makasapi, makakwarta. Mabasa lang ko ng gamay nga panadin. Oh, basa na niya. Sila nga nagsimba sa mga butang nga binuhat sa kamot sa mga tao. Ang mga larawan sa mga mananap nga binuhat gikan sa bulawan o plata. Ang pipila ka mga walay hinungdan nga bato magikulit sa katao sa dugay ng katuigan kanhi. O tanaw, kulit dugay ng katuigan o kanang mga ilang gibasanto sa dugay ng katuigan. Nga, di ba na sa aron makaginansya po na sila nabasa nimo diha? Asa ilaktod diha, ilaktod. Na dito sa katong diha gyapon na sa alam ni Solomon. Basahan niyo na kay ato na nang ipaspasan na to na sila. Pero kung mag-igmat sila, mabasa nila na kamo na ang naminaw ana sila na mo rin ang pagkugi pod mo pagbasa. Nya karon maghiskot mo katong karaang Israel mang katong ang inyong inahan nga Israel. Inahan. Basahan niyo na ang pangulo sa Israel sa Mikiyas. Gisaway ni Mikiyas ang kadagkuan sa Israel. Kisa may kadagkuan sa Israel. Mga kuan karon. Mga pare. Tanawa ang mga binuhatan, panidin ninyo, sobra pa. May sigutan. Gipatay nila si Kristo, gusto sila nga si Kristo kanunay ludha nila sa cross. Mupatay ba? Musimba sa mga patay nga Dios. Unya tanawa dito magsulti na nga buhi sa sala. Unya dito paludhon sa patay. Di si Kristo nag-alagad man na. Ang kuan manggod, ang ginamin manggod nila padiyos-diyos. Pareha sa imuha, ginganlan kanila nga nagpadiyos-diyos ka. Katong ingon ni Papa Jesus gani ha. Hindi mauna Bahala ang Diyos nga nagsangyaw og maayong balita. Mauna ilang giingon pa Diyos. Wala man ko nagpadiyos mang siya lang may mo reflect nako mura ko biton di ba na ay makakita dinhi paniagod sila mga pare kanang nagsulti pa Dios. Ang problema ra ba na kiniingon ra ba si Kristo na siya ang mahibalo. Laglagon niya. Mo nang nagol kay ko tanaw daghang nangamatay. Subot pa sa wala sila kasabot kung unsa ang padiyos-diyos. Ang padiyos-diyos di ay ang pagtuo nila sa kinulit sa tao. Mo gani nang usay na ribulto. Mo gani usay na mananambal, na mga habak. Ako gang hikapon na, oy gamitan niyo na ani balaod ha. Ayaw mo panglibak ha, ayaw mo paghukom, na mananambal niya tapos kami tinud unsa man na sinuli. Mapatay ka. Naago ko'y abyan mo na akong gihilakan sa unamang. Kano manaluoy man pug kana nila. Natuman magid na ang balaang kasulatan. Katong ning tuis na ko. Nga ang ako gisulti na as balaang kasulatan. Nya dito sila nagtuo sa pastor sa pare. Lukso-lukso wala sa binuhatan. Gawas atong buotan nga pastor. Gawas atong buotan nga pare. Nya para karon ni Padre Darwin. Nya usa na yaga-yaga abi ni mo mang naadto ko sa atong simbahan nakita na ko nagdugo. Ang dugo nagtulo. Kay ngano kuno gituis sa mga tawo walay alamag tungod ani mga nagpropita nagbuhat og laing pulpito. Kay ang simbahan kuno mao kuno ang kaluwasan dili ang Biblia. Mga igsoon, kung bago ka pa lamang napadpad din ni sa atong munting channel, binadasik ko kamo kanunay sa pag-click sa subscribe button o pagkahita pod ang notification bell para kung doon ako'y bago nga mga video updated ka kanunay. Tawon salamat. Nga nabot-buhat sila og mga larawan nga mga karaan sa aron makakwarta sila. Nga naa sila mga hulga basa na boy pangulo sa Israel. Tanaw na. Magkuha lang tag isa ka dire ka bersikulo. Sa dinhi sa kuan bersikulo 11. Isulti na sila ang title anak sa pangulo sa Israel asa na nag-start. Dinhi sa kuan kapitulo 3 no dire ang title ani gisaway ni Mikiyas ang kadagkuan sa Israel. Basahin mo para makarelate mo. Sige, pagkita lang niya boy parang mapasol sila baron ilang ihuman gyud na nila. Diri ta magkuha sa bersikulo 11 no. Ang mga pangulo nagbaligya silang hukom sama nga ang mga pari nagtudlo tungod sa suhol ug ang mga propeta na nagna tungod sa suborno apan gigamit gihapon nila ang ngalan sa Ginoo. Nag-ingon sila, dili ba nga nag-uban kanato ang Ginoo? Walay mabot nga kadaot kanato. Kisa man pangulo. Kada relihiyon di ba na ipangulo? Baligya silang hukom, buhat sila mga pulpito. Tama. Tanawa, kanaan magdebate wala na nabaligya siyang hukomang.
Baligya gid. Okay, nangita mo Grabe. mga tao kakampi nila. Grabe gyud ang ilang baligya para Pulpito. daghan ang mutuon nila. Mo na yung propeta na pulpito ba? Oh, tanawa karon kinsay nagbuhat karon bagong balaod nagbuhat-buhat og pulpito nga mao na gituuhan noon sa simbahan. Di ba iniglakaw niya dito? Porti daghan ang kwartang mahatag niya kay nag-exorcism siya. Mali mga propeta nang buhat-buhat og balaod. Oh, pulpito propeta ba nagbuhat-buhat Propeta. kag balaod gawas sa balaang kasulatan. Nya mao na karon mudahunog ang kalibutan, di ba? Laglagon apilon pag ang atong katawan. Kay wasa na makaron kung miingon sila mali na akong gisulti kanong maghila ko usay magabi ngano man makita man ako nga nisuko na gyud ang Dios nya ako lang hangyo siya Ginoo ako pa ni napay maduol ako pang pandungan sila maabot ang panahon sa kadaghanon 144,000 nya mo na maluwas nya kinahanglan madagan pa gyud kay naa pa gyud mabiling buhi iya pa gyud nang hukman ay mo nang patay di ba dato nang gi-vlog to sa una ang buhat og sala sa mga patay sa kaugalingong lawas daghan kana sa Biblia ay Daghan gyud. biyaya ang sala aron di ka mamatay. So useless gyud tong kanang balaod nga gihimo kay ang pulong may amnesias manghukom. Mo na ang problema nila kay para kan moingon sa buti sila nako gusto gani ko kwaon sa Ginoo kay kapoy kay ni magwali boy nga ang mga tao nya karon daghan man ta dinhi tungod hinoon sa daghan dinhi nagpadayon ko sa pagwali Tama gyud. ug wala na nituon ako humana kamo mang kamo sa una wala mo nintuon ako wala mo nintuon ako sa una mang no Wala. kay inyong gituan katuma nagtipon din hadlok mo kabalaka man ninyo Gahulga. mo tong dili wala na ko nagsulod sa balay sige lang ko hilak di sa gawas Tama gyud. ulga-ulgaon mo. Kaya karon kay dito naman mo tungod kaninyo nagpadayon ako sa pagpadudlo mo diri ko sa kong templo diri ko sa kong balay diri sa balay pahulayan ko rin anong wala man ko nilagian dili ko masulod silang simbahan oy dili kinaana sila pangulo pangulo baligya ko ano man buhat sila pulpito kami ang simbahan kami ang tinukod ni Kristo ang atong hisgutan boy kaluwasan dili ta maghisgot nga simbahan ka ang templo sa Dios ang atong kasing-kasing klaro man na nasa Biblia Naagin na. mo to ni kaon tao mao kini akong lawas nga akong simbolo kay isa lang ko magpakamatay kay isa lang siya magpakaon tuslog po sila nagkamit-kamit po sa gibalaan Domingo manong tutos. Kaon. ang problema na sa inyong paggamit unsa mo sala sa inyong paggamit sa akong gibalaan naa na sa Biblia Naagin. makarelate ang nagabasa ani ba pero lisod man kay atong basahon tanan kay maputol ta sa sigilag istorya mura tag sigilag istorya Mapulaan po sila ba? naaman para sa Biblia kung sige tag isgot sa balaang kasulatan Yamid. Yumiid. mayamid kighay na silang mga ulo bisag kaning mga pare o kanang mga pastor nga dili gud gusto sa Ginoo gusto lang patyon gusto nila naan nila nagpataas na pagkanaog na sa Dios Ganyan na Ako. sa. sutian ko kamo nagpataas ba ko ninyo Wala. sige manggay ko gilak doy o mag-Bible gay ko usahay maghapa mangani ko una magsugod Tama gyud. kapoy kay akong lawas pabotang 2 hours 3 hours tindog singot kayo Kana kung Tama. mag-istorya kamo sa espiritu niingon siya nga uyugon na niya ang kalibutan lakip ni atong ipuy-an. nga ang problema nya sa ibang hilak ko no ay sa amahan Naghilak ka nga usog kayo mong hilak. kanang magabi Karat ka nakaadlawon ko. kadlan kay makita man ako sa amahan ako pa rin ubunuhan kay naapa mo nanudlo mo naapa mo gusto pa mo mabuhi diri ay sa amahan unsa kay may tabuan ni nga ako pa rin ubunuhan pinagi sa pagkamatay mo nang mulakaw ko yung problema kay naglakaw ko padulong sa kinapawan dito gamay ra nakakita tong uban na reflect ko kaya kung lanog akong tingog dito amahan kung mulanog din ingno na po ko nagpadios-dios nya karon kung musuko na ko magyaga-yaga sa kong gisulti musuko man siya nga matay binuon to mao tong giingon niya ni Kristo nga ang pulong na akong gisulti pulong man naas bala ang kasalatan dili man para nako Tama gyud. nya nagkumbinsi ko nila nga maani dili ay wala usa man ni simbahan ba ni dire palahulayan naman ni dinhi Tama gyud. mamatay ta hasta yung katawan basig tian ko kamo basig nanambal ko dagang naayo nagsalig na ko naayo dili nay pa nakapanahonan kita mamatay ta apil gani ko naman na nagsakit gani ko mo to ganiya nakisulti lisura gyud to kay siya ang pasaylo alang ko kanang nag-ingon niya nagpadios-dios ko o sige kamoy Dios kay pait day kay nag-ingon ni Kristo tama ningon sa pasana imong kaugaling krus kung kinsa ako kaniya tumo sa ikaw anak binangga ko sa mga tao sa una di mamang karon nangita pa nako naigon na tuman jud so dito ko sa aman wala na sila nangita ultimo akong mga parinting akong mga kauban sa inom-inom sa una sa hudyaka sa una wala na gyud. lain na inon akong kauban akong maigsoon katong nagatuo sa sugo samahan
Ang alam mo, sige kog luhod na nila nga mga bad, sige apil-apil ko silang libak-libak, di ba? Badlongon ko kamo, mag-text-text mo, response mo. Tama. Sabi sa dain ay, mga walay bili na ang bato sa man. Hinumdumi akong giingon, ang pulong nga akong gisulti mo ay gamiton sa ko. Mura kog si Elias, gamiton ko ni Elias, gamiton ko ni Abraham, gamiton ko ni Solomon, gamiton ko na tama. Usap atong pila to kaadlaw man usap-usap kong tingog no. Ang problema di mi sila mo to kay Ilaw yun. aktor ko no ko, dramatista ko no ko sa anak. Unsa man po kuno ako makuha ana ay nagnegosyo na lang ko. Gamay lang 3,000 adlaw na ko ginansa na ko sa negosyo sa una. Karon nagtambal mangani ko. Say maghatag 20, 100. Tungod lang gud dre sa nagtuon ako dre mo sila lang gyud ang nagbuhi nako. Wala nagbuhi sa tawanon. Nagbuhi pod kay ngano man tungod sa ilang pagpaningkamot sa inyong pagpaningkamot murag isog ko amo sulti kay naapa mo. Pero wala na. Sa tagaan po ko nila ginagmay, tabangan po ko na, kontento na ko niya ko sa kung sobra-sobra ng na koleksyon ako, na aming mga dato, naghatag-hatag ng dato po, ang dato, 20 ra, patambal, 20 ra, na naapo ito arangan, para karon na amoy kwarta no, di ba, may mga palitag bugas, hatag-hatag na to din. O, dili na ko to takaan itong uban, kay matulirit man to. Tama. Sa pa lang to, nianhin pa lang sila din nianhin pa rin sila, tugod kay na inadawat, di ba? Pagkarning na po. Muna diri kung naay magpatambal diri boy, kung naay magsakit ayag ingno ni mamang maayo sila diri. Sultian ko kamo. Maayo na sila kung nagtuo sila kanako nga ako gigamit nya. Hindi sa pagtuo. Depende. Wala ko gahom, mas gamana na sila. Tanaw na to kinsay mo reflect. Mga lang akong kikagulan kay naagyon ko'y abyan. John 16 magtatabang sa kataong tidaw gimong kauban og abyan. Para nga, umiingon ko sa Diyos Amahan nga, ni Kristo nga, ayaw sa Amahan, ako pa rin kalutan, ako pa rin abunuhan. Kasi Kristo sa 1,000 katuig, 2,000 katuig ang yatag niya. Tama gid. Matong patuyang mo, kaon mo diya, di mo mga busog, o di ba? Maunay lisod kaayo sa mga kasagaran sa mga Katoliko kay wala nagabasa og Biblia. Kinanglan yun unta, mabasa yun ta para makasabot yun ta ba? Alangan bang kay naama na dito, katong libasa na to dito, katong giingon nga, nagpangulo pod sa Israel, o mga nagbuhat og pulpito, mga pari. Suhol man na, ay na lang yun mo pagpamakakgod, kan mong mga naa sa simbahan, nga wala mo na nga 10% di suhulan ay. Tanawa karon no. Napon na dire sinasa. Oh, naa diri tanawa diri naikabos kay namatay di upat kabog namatay ug kinsa lagi bisahan. Tama gid. Wala ay. Kung daw to suhol mga pare. Asa no. Pero karon mga pare, bisag sa una pa nang hodiyo nga pare. Karon. Dapat kaya pag subod mo sila ron o suhol? Unsa may ingon ni San Pablo? Kung ingon sila maghodiyo na sa una, ano man, panid inyong binuhatan. Sibo ba silang sinutian? Sibo-sibo po sa maghodiyo sa una. Si Kristo ang tinuod nga palong pare. Oh, ano sa Hebreo? Unsa pa dito? Kanang sa Mikiyas. O basi basahon nimo na makunik man na dito sa Malakyas. Naghalad-halad sila buta og piyang mananap. Oh, tanawa klaro gani kay sila nga naigoan na o kinsa may nagamit og kanang kinsa may nagamit boy, kinsa may nagamit og kanang insenso. Mo na problema. Pare. Karon. O tuon man, ipasidugan niya akong pangalan, nagamit ka mong sinto di ba kalibutan. Nga sa arag buta, unya moingon sila, napulaan na kami ni ini Ginoo. Nana sa Biblia, basahan niyo na Malakyas 2. Isa, ako inyong ipahimutan, napulaan na sila ba sa sakripisyo nga ang mga pari diha maghilak ug magdanggoy sa templo, sa simbahan karon duwason ng katawhan. Naman na, boy, gipakita na ni Papa Jesus nako kung dili sila mahadlok sa ilang silot, bahala na mo. Pasagdail na boy, kay base maabot ang panahon. Amo na yung problema nako. Kay magduhig man ko sa espiritu kalayo. Pandungan man ako. Wasa ka mo mga pastor, mga pari, pagpaubos na mo, kumukhaon mo gahi. Apo yung problema nga ni boy kung nakahariano na ka boy. Dapat mo Parang kay buloy, asa na mo ani din ni? Magpaubos ko din niya si mo. Wala kay si Kristo to mas labing ubos. Natanawa ko itong mga apostolis sa unakin sa iyang gigamit. Nga, naigo po sila, nagpandong-pandong po ni sila. Nagsulub-sulub ni sila, tagas nga sa nina. Nga, igo ra bagyo na akong nagbunyang na ko, man. Bahala na mo diha. Tagas mo sinina ang ilang So, yeah, buhat-buhat po di sa tagas. Mga pag-ampo, nagsulod-sulod sa kabalayan. O, tanawa. Di mo naman yan. Sulod-sulod. Magsaba-saba di sa kadalanan. Tama gid. Yan, wala na sa Biblia. Naa. Yan, nabuhat sila mga yuta. Huwag ilang mo makaginan sa dana sa Amos.
parang ang mga Katoliko o mo mga nagbasa ka ng active nga mubasa sa simbahan kay hinamangkugi pod kaning Solomon Boy Sirach wala na sa mga Protestant book kanang 68 o 66 book di na man na 72 74 man na ang uban ana dito kani gid ang problema ani boy kay ang Katoliko nga libro nga gigamit pag pinirmahan pagid nila sila ra po'y maigo. Oh, nego good. O prere ni Father Darwin, sige ba, ang Biblia bala ang kasulatan, kinabuhi sa atong simbahan. Kinsa pod ang nagtuis anak karon kani nagpabot og pulpito. Nga, dili ka mabuang nga Katoliko ka boy, nga nagkanta ka. Dili ka mabuang nagkanta ka sa iyong paggamit sa kuban amahan namo matuman ang pagbuot dinhi sa iyo tamin sa langit. Wala nimo gituman. Di ka mabuang. Buang good. Nga, pasaylo kami sa mong sala, wa ka nakapasaylo. Dili pa mang. Tama. Dili man paminawa man kada na sa may lisan kay na tanawa si tagtan-aw ni Father Darwin tan-aw sa mga pastor na debate malipay tano kung hisgutan na ganing kalawasan no. Oh. Pero gool kay tano ang maalamon musuko kanila mo lang maalamon musuko nila kaya ano miingon sila man nga maugod nila ginapanulti. para ni Father Darwin ni sa birahan ko nang katulong wala ko ni bira siya gani miingon no sulpot grabe gani nga man sulpot Nya moingon jud siya nga ang albularyo pari sa demonyo. Nya mo ang problema kay ang albularyo hinoon na buotan hinoon kay sila wa magay nagaysuhol tungang gabi pukawon pa na sila dito maghilakpas na inamatay sila kung na inamatay makakwarta pa